Inihahandog ng MC ang TV. Ang Bisayang comedy drama na kung di mo maintindihan, tumawa ka na lang because laughter is the best gamot sa taong nakasimangot. Kaya kayo na humusga kung may aral kang makukuha. Ako na nag-isin sa akong uyab, oy. Laka, oy, nga nung di man ni masin, galudig man ni messenger. Naunsa man ni messenger, oy, gadaon man. Namunta ko'y load, ganun naman ni masin. Oy. Hay, nga nung di man gid ni masin. Nga nangayo tuog siksi nga picture akong uyab, nga nung di man ni masin. Kasamok ba sa messenger, uy? Masuko na gid ko akong uyab karon ba? Uy, gid masin. Bukal ginaunsa naman gid ning messenger, uy. Naman naka-wifi man tako na. Dili man ni ma send akong siksi nga picture. Mag-send na po. Charog na po ka ma-send. Send lang yun one time. Send. Loading gihapon. Unsa man ni siyang messenger. Why? Loading ba? Why? Wa na gid ning messenger ba? Naunsa na gid ni? Ang Facebook pod loading pod kaayo. Imbis mag-post nagsiksi kaayo nga picture. Di pod mag-post kay grabe ka loading. Naunsa na mo intaw ni sila. Oy! Hoy, naunsa man ka diha, oy? Wa ka ganina ra ka na imong cellphone. Sige gamit ba? Sige gamit. Sige picture. Wa pa gid ka na human ana? Wa pa gid na send kung asa na ni send ang imong picture nga imong gi pusing-pusing, ha? Wa ganina ra gid ka ba? Unsa problema nimo, oy? Aw. Naday ka din, ha? Imang good ba kay nag-send ko og siksi nga picture kay akong uyab lagi nangayo og siksi nga picture unya. Naunsa man noon ni messenger nga loading kaayo dili maka-send. Sos, maura day nang imong problema. Busy man gud kay ka sa imuhang cellphone gud, oy. Unya wa ka nakatan-aw og balita. Abi nimo ang Facebook karon ug ang Messenger na ay issue, na ay problema. Maong bisan na ay load or naka wifi ka loading gihapon. Tanaw-tanaw po daw news be, tanaw-tanaw po news ba dili kay sige ra kag picture di na send sa imong no. May man ka kay nindot man kag love life. Nya. Ani akong apam kay kailangan man ni sindan og siksi nga picture kay para padad-an ko niya og kwarta. Para pambayad sa kukunta nga pagwapa o skincare. Tanawa ni ang messenger. Di makasend. Saon na lang ni karon, di ko padad-an og kwarta ni sa akong apam kay wala ko siksi nga gisend ka picture. Ha? Saon na lang ni karon jud. Di ko makapadad-an og kwarta ni sa akong apam. Saon ako pagbayad at akong giutang sa ibon sa panty ug bra. Nya nangutang pagi ko skincare, pagwapa. Nya di ko makasin sa iyang siksi nga picture na masuko na gito akong apambar. I-block na gito ang messenger kay sige siya pangayo og siksi nga picture nya wa pa ko nakasend kay ang messenger lagi loading kaayo. Nya nang mangayo pud unta ko niya kwarta kay para ipadala kay Judith na sa kong ibon. Nya saon na maling ni karon, ha? Tungod sa messenger nga lag kaayo. Unya, ikaw din ha, busy man sad kag tuplok-tuplok dia sa calculator, nagunsa man pud ka.
Unsa man po'y problema nimo? Dili na mo tug-an og answer ang calculator, ha? Kay mura ganina naman po kay akong napansin nga sige tuklok-tuklok anang calculator, ha? Naunsa mo pud ay ka, ha? Ay ako sad laging total akong sweldo oy kung ma-budget ba nako. Kulang ra man gud gihapon sa budget. Oy, unsaon bugok man siguro ning kalkulatora ni kay ganina ra ko sig total dili man gihapon mao ang but-ani pong kalkulatora ni ay guba man siguro ni. Pareha gani tag problema. Ang ako ganing sweldo kulang rasad. Mo ganing kailangan nako mag-send og sexy nga picture sa akong apam kay para padadaan ko niya og kwarta. Kay Judith na nga akong ibon, nga akong likutang na pa skincare. Unya, saan mo ni messenger karon, ha? Kay kung ma-send lang ito, pahulungan dyan ka kwarta kung sindan ko sa ako ang apam. Na kwarta gito lagi ang messenger nga di makatabang, di ma-send. Pag-relasyon. O na din ha, skincare unya. Wa man day saktong ika-maintenance sa kwarta. Lapangutang na lang yun kay para ma-maintain ani mo skincare o pagwapa. Hala ka! Na ay roaming number na nawag basing mauna ni akong apam. Sa akong tubakon. Yes, hello? Who is this? Yes! This is Maria. Oh, honey, my love, so sweet. Yes, it's me. I'm so very sorry because the messenger is super loading. I can send you a sexy picture, a sexy photos of mine. Yes, honey. Maybe later I send you. Okay. Honey, can I ask favor? Can you send me money first? Then later, I send you a sexy body of mine. Yes. Okay, honey, thank you. I love you, honey. My love, so sweet. Ay! Makapadala na nga ako ang kwarta. Sulbad na akong problema sa bilang pahulamunti ka kung dako-dako ang iyang ipadala, ha? Ikaw, get messenger, ha? Makalagot ka. Thanks for watching.